Gipasabot ni Veda Kirstin Tababa, usa sa mga barangay health worker sa barangay 74-A Matina Crossing, Davao City, nga dili angay kahadlukan ang bakuna batok, tipdas ug rubella. Kaya aduna gihapon sila ay mahimamat nga ginikanan nga magduha-duhang pabakunahan ng ilang mga anak tungod kay mahadlok sa iturok nga medisina. Karon na ikalimas sa adlaw sa among pagpamakuna, daghan pagyud nga mama ang medyo naga-refuse or nagaduha-duha pagyud sila sa pagpabakuna sa ilahang mga anak kay tungod wala pa kayo sila na familiar ani nga programa. Pero dili siya angay kabalakan kini nga bakuna no kay nadawat naman ni sa ilahang anak atong 9 months o 12 months booster na lang gyud ni siya. So mild side effect lang gyud ilahang madawat. Ang team ni Tababa may rumbo sa Purok Arroyo Matina Crossing, Davao City kaganihang buntag kay adunay naka-schedule nga 15 ka kabataan nga ilang bakunahan. Usa na niini ang anak ni Connie Oberes nga gihatagan og booster aron masigurong protektado kini gikan sa tipdas ug rubella ug suportado niya ang programa sa Department of Health. Gipabakunahan ako akong anak aron malayo siya sa sakit. Nagsugod ang vaccination sa DOH ni atong Enero 19, 2026 ug matapos kini sa Pebrero 13, 2026. Target sa DOH 11 nga mabakunahan ang 513,099 ka mga batang nag-edad 6 ka bulan hangtod 59 ka bulan sa tibuok Davao Region. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.